Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day mag-upload na sa tagsumpay sa Layla Libat, part 8 ata mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya kayo ha, nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay sa drama Layla Libat, part 8. Bino mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning Sugilanon, Layla Libat, part 8. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong Sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining Sugilanon, Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? Unsa ba gud? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko nimo! Lawgawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarug siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Music and Sound Effects Randy Padayaw Suson. Recording Editor Ariel Mancaw. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Ang miyagi ato na sayran, labihang lagutan ni Venus pagkahibaw nga dili madayon ang ilang outing ni Rickson kay mag-outing sila uban ni Tito Luisito niya. Unya niya ng pagkagabi, giduol ni Digoy sila si Layla ug mi aksyon og kabalaka si Digoy pagkabati. Nga naluoy na gyud si Layla kang Luisito nga iyang giilad. Pero giamaman siya ni Digoy nga siya ang maproblema kung mahibaw si Sir Luisito nga nangilad dang siya. Unya niya ng pagkabuntag, sayo kay gipukaw ni Rickson si Layla kay manarbaho na sila. Pero usa kini kailad. Og si Teresita na ang mipasabot ni Layla nga wa sila trabaho kun Sabado. Apan dunay nataong ideya ni Layla. Og karon mahigala niya ang sumpay ning atong Sugilanon, Layla Libat. Kabugnaw ra sa kong utok ro na. Ay, Rickson! Hoy, nga kong taong naligo mang kadiha. Hawas na diha kay manarbaho ta. Ay! Hoy, ignorante! Gilad na lang ka, oy! May trabaho ko sa Bado. Sa una, wa kay trabaho ko sa Bado. Pero, karon na natay trabaho ko sa Bado. Busa hawas na diha, kay malate na ta! Unsa? Oh, siga man naman tani mo. Kinsa man kunay nagsulti nimo nga manarbaho ta sa Bado? Si Papa! Oy! Ay, pagbut-buot diha, libata ka, oy! Hoy, wasa ko magbut-buot, no? Si Papa ang nagsugo na ako ipatawag ka aron makapanglakaw na tapay nga sa trabahoan. Oh. Bisita ko nimo. Ikaw na sa'yo naghatag anang ideya ni Tito Luisito, sa? Sa ba diha, oy? Lisab taon tanan, no? Kuan, ha? Paminaw, ha? Imo biya kung gipukaw ganida.
imo pa kong giilad. Pues, manarbaho ta. Away ko ni trabaho dito. Kung gusto ka. Oh, kung di ka mutuon ako. Lakaw! Ato as papaloy sito ay. Para mahibaw ka nga wa ko magbuot-buot. Bawa ni Bay. Bisita ba yan ni mo eh? Tito. Tito, kuan to ito ba? Dili lang ko mo trabaho karon dito, ha? O ganong dili man. Kay wabay ko maanad nga mo trabaho sa Sabado, tito. Kinahanglang mag-anad ka na. Tungod kay si Layla, gustong mo trabaho sa Sabado. Sipag ni Bihana, tito eh. Wa siya mo sip-sip na ko, Rickson, tungod kay ako siyang anak. Kung dili na kinahanglang mo sip-sip siya na ako. Pero, tito, Kawas pa, mas makaayo sa kumpanya nga naa mo sa Sabado sa ating trabaho. Aron mahimo kamong mayong ihemplo sa atong mga trabahante. kuan kanang usa na lang gid ka adlaw nga akong day off ini. Masuko na gid og samot sa Venus kung mahibaw ini. Seryoso ka ba gyud anang Venus, Rickson? Oo, tito. Seryoso man. Taod-taod na gud mi nga uyab. Ug mag-asawa ka gyud niya. Oo, tito. Mga asawa ko niya. Dili ko ganahan niya para nimo, Rickson. Unsa? Laila, Tita? anong niya ka pa man sa loan? Ay, nagpaabot ko ni Rexon, tita. Kay, iya pa magiklaro si Papa kung mo trabaho bagid mig Sabado. Mao ba? Pero nga anong ganahan ka masang mo trabaho og Sabado? Alam mo lambog sa muta negosyo ni Papa, tita. O nga makataon kog dali sa akong trabaho sa creative department. Oy! Ay, kabayo. Rexon, Gawan sa din mo, eh. Naila. Magpatay mo ka trabaho. Mag-overtime taron, ha? Kaisog ko ni mo, Rexon, good. Naunsa man ka? Naunsa ka? Ang imong kaugalingon ang pangutan, kung naunsa ko. Oy, time pa, oy. Para. Kung kagusto man na imong pagtrabaho, ayaw nalang pagtrabaho. Ako nalang mulakaw. Sus! Kayo ba yun yung kumuton, oy? Rexon, noon sa ka ba? Gusto ka yung masuko si Tito Luisito ni mo ni anang imong batasan? Pero, kuhan mo, tita? Kumidya na magutong akong pagpamukaw niya, good? Mauna! Mauna na inaani mo sa imong kabuang. Pwes ala, sige. Lakaw na mo. Panarbaho na mo. Rexon. Sa may ito trabahoon ron. Ay ko pangutan na. Mita ng utok ni mo. Ikaw may akong teacher. Ngutanag ko ni mo. Naon sa bang taong ka, oy? Kadali pa ni mo nalimot si mo trabaho na ako. Imo paron, Layla. Nagbahad ka na ako? Makalagot kang libata ka. Ako ninoy makalagot. Ngayon kami nag-una-una. Gawas pa. Sayang ang oras, oy. Nagtrabaho pa uban na itong mga kauban. Niya kita, payahay ta, kasabado na. Kilas ba yung manulti, eh? Eh nga no, seryoso gaday ko nukas sa imong trabaho? Natural. Libre na ko ni nga edukasyon. Ako pag-iusikan. Sipsipag yun mo, eh. Di naman ko kinala mo sip-sip ni Papa, oy. Kaya anak ko. Feeling anak ka lang. Wa pa'y resulta sa DNA test. Mas importante ang feeling kay sa resulta. O, ayun na lang kasuya, diha. Ride on to na lang ko sa kong tripping. Nahibaw ba ka? Ka pa? Nga kontrabida na kay kas among kinabuhi ni Venus. Nahibaw ba sab ka? Nga mas kontrabida mong duha kay nako. Wa pa ba yak malimos gibuhat si Muyab, ha? Yak ngi pakauwawan,
May nalanggani kina si Bimbo nga akong superhero. Mas bayo tingali nga, kamong duha na lang si Bimbo ang mag-uban kinunay. Ganahan ko na nga ideya ay. Kay buutan si Bimbo, pinangga ko niya. O gipa siya kong girespeto. Sige. Hangyo si Papa hang si Bimbo na lang akong teacher. Karon na ipauli na to ha. Ako sultihan si Papa nga si Bimbo na lang ang mukuha na ako ug mohatod sa bahay. Ayaw. Ako ni mo hangyo ni Tito Luis ito. Kay basin, unsa na sa imo isulti niya. Hello, Bimbo! Oy, Layla. Nganong niyaman mo? Sabado man ron. Ano pagkapit-hapit diha? So ko nagtrabaho. Bimbo, sa may buhaton ako ron. Basahan ni Layla. Magkatabang ni mo aron matugkad gyud nimo ang bisyon sa mga amahan. Unsa man ang gihatag niya, Bimbo? Ang bisyon sa kumpanya siyang amahan. Kinahanglang may bawo siya sa history sa kumpanya. Ug kung unsa gyud ang mga produkto ning maong kumpanya. Ang tanan gyud ang kinahanglang may bawo ni Layla. Yes! Salamat, Bimbo, ha? Ang hilyog ka nga hug sa langit para nako. Ay, magunsa na lang ka ako kung wa pa ka. Lahi na kinindo na mugiya nato, no? Kaysa wa, di ba? May ilalang ko nimo nga akong agawon, Layla. Siyempre, agawon na galing akong kasulti, kinahanglang doon na kita'y hustong pamatasan. Ayaw pag hunahunaan na, Bimboy. Dili ni siya ang tinuod nga anak ni Tito Luis ito. Ha? Nanas ka, ha? Nanas ka ni mo duda-duda, ha? Ay, nako. Manarbaho na lang ta. Magbasa di ay ko, oy. Pero pa. Anay nga nagbakya. In English man di ni, uy. Di ko kasabot ani, Bimbo. Ay, kabala ka, tuduan ka. Kung siya ibot ipasabot anang basahon mo. Excuse na, Bimbo. Nanawag si Venus. Hello? Bimbo, salamat kayo, ha? Nga nagkunahon ka sa kung ang makatunan ining kumpanya, ha? Hello, love. May isulti ko nimo. Unsa man na, Venus? Padong ko karon sa lugar diin makaplagi ni Noy Digoy si Layla. Unsa? Mailahan ko na yun ang gigikanan o kung kinsa gyud na si Layla libat. Unsa? Kanada, murag malipay na ko karong adlaw ng imong gibalita. Nahibaw ko nga na problema ka nagmaayo anang Layla. Pwes, tabangan ti kasi mong problem niya. Mayo, sige Venus, ipadayon ka ng imong gibuhat nga pagtuki sa tinuod nga pagkatao anang Layla libat. Siguro ha, nga makuha gyud mo ang tanang impormasyon bahin anang libat. Don't worry, ako ni bahala. Dili mahitabong masipet po sa akong pagabuhaton. Bantayin lang sa magmaayo ang lihok anang panuway nga Layla, ha? Dili ba nakakumbiyasahan og utok? Nahibaw ko. Tuod di ay, Sabado man ron. Mag-abot na lang ta sa tong abutanan sa unang nga imnanan Rexon B. Aron balitaan ti ka sa kung mahibawan karon bahin anang Layla. Venus, dili ko makalakaw og layo ron. Kay nako sa opisina. Magtrabaho. Unsa? Milagro gud. Unsa man na imo? Sip-sip na gida ni Tito Luisito? Sip-sip ba? Nga dadaman ko sa kabuang ining Layla. Laliman ka. May trabaho o dili na mo ting trabaho. Unsa? Samuka na bitaw sa itong kinabuhi tungod anang Layla, oy. Sige na. Focus na isa imong papangita og ebidensya. Nga impostor gyud ka na si Layla sa kinabuhi ni Tito Luisito. Okay. Buhaton ko gid ang tanan. Tungod og alang ni mo Rexon. I love you. I love you too. Da, oy. Kawa sila miyan mo paglito og I love you, oy. Klaruhan na diha ba? Aron ma-inspired sa ko sa akong lakaw. Sige. I love you, love. Kana ba? Bye, love. Mo nang tinuod nga bisyon sa kumpanya sa mga amahan. Halando. Para sa mga tao, gudi ang tumong sa kong amahan. Mao ka na, Layla. O kita sa creative department, atong responsibilidad, mao ang pagpanindot sa packaging, sa promotion material, advertisement, o uban pang paagi, unsaon nga magustuhan gyud nila ang atong mga produkto. Barog na diya. Adres planta. Aha? Planta? Magunsa man ta dito. Kinahanglan may bawo ka kung saan ang mass production. Halo, oy.
Excited lagi ko ay nga makaton sa tanang pasikot-sikot tinis kumpanya. Sige na, barong na diha. So magkapakugos pa ka? Ay, dili ka ha. Pugos ko taon. Ay, yan bimbo. Ubananunin ako ni ato agawang isog ha. Uy. Ikaw ba? Trabaho makaangi mo tuyo sa pagtunga karon. Ayaw pa sige pagitabi diha. Ay, wa man ko makitabi. Napapuno man lang ko sa akong kahibaw, karon ba? Kay medyo blanco ba ya ko sa pagtrabaho na ko dinhi. Digoy, tawagin ko na si Laila. Ko lang itawagan si Laila, Ma'am Teresita. Pero, di man buto ba? Naunsa naman sa kaang duha. Nga kontra gusto ra ba gyud ang pagtrabaho karon ni Rexon rong adlaw. Ano ba sang kalit masam nga nanarpaho sila sa baro? Ha? Ay, tungod lang kini sa komedya ni Rexon kang Laila. O niya gisakyan ni Laila. Ang resulta, silang duha ang nanarbaho. Wa man ko din laing sud sa utok si Rexon, ma'am. Gawas sa mga kabuang ba? Mao na gitawag nga naunay sa tari si Rexon. Mao ni ang himuanan ng sabon. Hala, uy, kanina tayo din hino. Ang mga tao ay seryoso kay sila ang magibuhat. Ikaw ba? Hindi ba di ka mangusmo? Kay kuyo kay balagputan tagkog mo ni mo. Basta sinuba ba eh? Nakaprang ka lang ni ako, uy. Dali na. Ato na spikas planta. Maunaling kapita ang parangkay ni Laila. Og maunaling kapita ang musulti na ako. Bahin sa tinuod nga pagkatao ni Laila Lipat. Ahoy dong! Mahimong mangutana? Mao ba niyang tapit ni Laila Lipat? Kining. Laila, libat? Oh, mao ni, ma'am. Asa man ang ilang bay? Kining. Kana, ma'am, kana. Maunang, kanang ilang, kanang payag, kana. Kanang tubo niya, ma'am. Mauna. Mao na. Uy, mura mo nagtangkal sa baboy. Kining. Aw, yes, ma'am. Kay, pobre man kina sila, ma'am. Nabuhi mo lang sila sa pagpanguot. Unsa? Panguot? Oh, ma'am. Kay membro man na Laila sa Kuhit Gang. Unsa? Uy, kakuyaw ko na igigikanan ng Laila. Pero, ang makasulti gid nimo, ma'am, si Lula Imak yun. Kinsa man sana si Lola Imak? Tiguang mangingilab, sab na, ma'am. Unsa gud ining kapita? Olis di mangilad ang mga tao dinhi. O di, sabnoon tanan, ma'am, oy. Unsa gani ning lugar ah? Kining. Kining na sad ay. Sitio Kauit ni dinhi, ma'am. Ang, kining. na kay panigarilyo diha, ma'am. Naaman. Na. Lagi. Imo na ning usa ka libo oh. Kidling. Pero tabangi ko ha. Nga ikasulti ko ka na tiguang nga imong giingon. Hilasa gid na kong tanaw ni ini, oy. Wala mong kukurik naglingkod dinis nindot kay lamisa. Pugnaw po kay kwarto. Humot pa cute. Laila, Oh, snack ko na ta. kaon na sabta? Sige. Ayaw pagawa sa building ha, Laila. Ano lang mos kantin ha? Mas labi man ang snack sa Agbang Bergson. Anha lang mos kantin. Dili mahimong magpalayo na ko ng bayana. Masuko si Tito Luisito. Tiguang naman tao ko, eh. Di na ko ni mo angin bantayan ng mga bata. Dali na, bimboy. Mga untaw, ay gutom. Uy, Laila. Sabi ng sobrang kaon ha? Gluttony na ba yan ha? Depende na oy. Kung mukhaon ka bisag busog na kay ka, o niya maghinakog ka, mao na gluttony. Na, ay nagtagdang tawa na, bimboy. Dali na, Bems. Mao ni ganahan ko nimo Laila. Kadali kay kaagnihon. Unya, gaan kay kagbuot. Na, ana mong ginang kinabuhi. Kining, pero, Bems, uy sa ka, di ka mawa makikuyog na ako? Ha? Anong mawa mo ko nga? Anak magkasamong amo. Salamat, ha? Apin akong tanong na lang tao, di ganahan makikamiga na ako. Di sa tanan ay. Ako, giganahan man ko nimo. Kaya malingaw mo sa kung makisulti nimo.
Labi nagbuka-tawa ka. Saan ba ka dyan, Biboy? Ay, palabig daig ha, kay lupa niya ako atayana. Ganahan siya kumulo pa ang imong atay, oy. Mama! Amiga ka ni Layla, Inday? Lola. Amiga kaayo mi. Og, nialagi ko kay iya mo kong gipatanaw ang iyang mga kauban din sa una kung okay pa ba ang kahimtang. Ay, nay, palo kung sulting Layla siyang saad na mo, Inday, pe. Kay, unsa man isaad ni Layla ninyo, Lola? Misaad man siya, nga piskan mo niya grasya kung musikat na siya nga artista. Unsa? Unsa artista? Eh, doon naman ko direktor nga may anhe dinis among lugar. Unya, nang audisyon mga artista nga libat. Unsa? Sa ato pa? Artista ang gi-applyan ni Layla? Oo, kay mao man nagipangita sa nag-audisyon o sa ka-artista nga libat, kanagod ko nung tinuod nga libat. Og si Layla ang nadawat sa maong tao, mao ba? I mean, director. Oo, si Layla, kay siya ra may libat din kay mata. Ang uban kay bulhog man ta, oy. Unya, ang uban manukon magmata. Ang uban kay sulikat lang, oy. Si Layla raman ang tinuod nga libat. Ang uban, nangilad raman sabto. Kinsa pa kini ang iyang mga ginikanan la? Angan ba sa iyang ginikanan? Ang iyang inahan, si Linda. Ang iyang amahan, si Sito. Unsa man si pangita sa iyang ginikanan? Kuan ma'am ka ng... Ni ay 5,000 o. Sultihi ko sa tanan bahay ni Layla. 5,000. Ako na ma'am. O lagi. Imo na ni. Konsultihan ko ni mos tinuod gid nga pagkatao ni Layla. Pulis ka, ma'am? No. Higala lang. Pero gusto lang kong makaila sa tinuod na Layla. Kuan ma'am. Okay. Jismil. Sultihi ko kung unsay trabaho sa ginikanan ni Layla. Sige na. Dawatan na na. Jismil, ako na gid na. Ang binagkamot mo, be. Dawatan ni. Hala, tinuod ko di ay ng Jismil. Sige na. Sulti na. Kung unsay trabaho sa ginikanan ni Layla. Si Linda nga iyang inahan, ma'am. Maninipit, mangunguot. Unsa? Samtang ang iyang amahan nga si Sito, tulisan. Unsa? Mangunguot og tulisan ang ginikanan ni Layla? Kana, mauna. Og bata pa ka na siya nagbiyahan siyang mga ginikanan, oy. Si Layla. Unsang si trabaho ni Layla? Kanas Layla, ma'am. Nagdako na siyang mangingilad. Silaw ang iyang amahan ang mangingilad. Unsa? Mangingilad ang amahan ni Layla? Oo, pero sa'yo kang namatay eh. Lipatay ni kauban siyang grupo kay kasuyaan man. Gamay pa na tumigayunas Layla Inday oy. Luoy in taon kaayo ng bata Ano makaluluoy man siya? Nga doon naman siya mga ginikanan. Luoy kay may ginikanan lagi pero mga illegal mo sa mga trabaho mong matakdan gud si Layla. Pero karon ay kaswerteng bata Pauwi sa Manday. Nahibaw ka ko nain si Layla karon. Uy, kumusta ko siyang pagka-artista? Okay man. Happy to gani sa mamilyonarya. Ay, kung mao ka na, ay mapiksan yung tingali migrasya gikan niya di ay. Kaya kung mo sa adang bata ako, tinunod na. Katapusan na lang pangutana, Lala. Kinsa na paanak sa inahan ni Layla? Sa dihang nanganak kini ni Layla? Kuan ka na. Kaniyot ako unang huna-hunaon, ha? Huna-huna, agad og maayo la. Diin ipanganak si Layla siyang inahan. Alam, ramang mananabang na ang nagpaanak niya, uy. Unsa? Mananabang? Buot ipasabot nga naara siya sa bahay mga nakang Layla?
Ay, oo, murag maunang akong nadunggan, pero ay di ko kasiguro, Inday, ha? Kun mao, may ginikanan gina si Laila. Inahan og amahan. Oh, aduna. Order pa, Laila. Ito man, gusto ka galwalo? Taoy, maikog man sab ko nimo Bimboy. Dako naman kagasto na ako. Nya ako, para ba ko sweldo? Ay, pagunaw na, anak, eh. Pilan mo ako gasto ni mo? Nagkadahig lang ko sa mong kinaiya. Kay, gaan kay kagbot. Pagani ka magdumot ni Venus. Na, kapoy na kaya magunahon na tagbati sa tuisig kaingon, uy. Bitaw, lisod sa gito ko rin. Kawas pa. Nasilutan naman si Venus sa binuwaan ako. Kaya akong ipakawawan, pinagi sa costume nga. Hindi pa sulog na akong kabungkago na di ay. Pero, ninduta rin maglawas eh, Laila. Saba ka. Tinood ka? Di na bulati kang ino na ako? Sa may magkuha na ko eh. Kung magbula-bulat kong tao. Naluoy lang ko ni mo. Ngayon eh, nuhon lang kang singka ni Rickson. Na, papalibak ay. Muduol, masadiron na ako ba? Nimaningka na sa ni, awa. Sabi ka lang na. Ato. Kahit. Awa, katagaan ka ka. Ningka lagi gidayin ako. Sabi, saan nang na-order ninyo? Kapila ko. Haura, oy. Happy tanon, may maho magkaon. Dugay sa ni mo misunod, oy. Anong isunod pa magiging ka na mo, bay? Ako'y bodyguard ining libat. Natural. Musunod yun ko kung asa mo. Kay patay ko ni Tito Luisito kung magarasan ng bayhana. Oh, unsa? Ay nala pangila di Harrison, oy. Gusto lang yung kamusunod din kay magsamok-samok ka sa mong kamalinaon. Bitaw, bay. Huwag kasalig na ko. Dili ba ako palakiro? Bay Bimbo, wa ko maghuna-huna nga panguyaban ni mo ning libat. Bahala na kasi mong buhaton. Basta, dili lang ni mo garasan ang iyang panit. Kasi garasan ba? Si pagtunin mo ni Bimbo, ongo nga mamugno. Basta. Tumanon lang ako ang gusto ni Tito Luisito. Bisod mabulyason na pag-usab ang akong allowance o sweldo. Oh, bahala ka. Basta, ipangaway ha. Kauna ko din eh. Huwag kang hinauna nga mga away. Balik sa akong gisulti ba, Laila? Tinuol bitaw nga, nindot kay kaglawas. Daoy, salamat ha. Ganahan sa kadihada. Sabi kay giday, ganyang mong lawas. Asa ba ka? Abi na ako di ka manghilabot. Samok-samok malagi ka sa mga tiger eh. Naagod ko sa inyong doon. Nga, makabati mo ko sa inyong panagsulti. Natural. Nga mutimang di ko. Hello? Love, magkita tabi. Na ako'y nindot nga ibalita ni mo. Unsa? Pero, love, dili na akong mabiyaan si Laila diri. Biyain lang siya. Ako ay bahala na yung matod sa inyo. Venus, sulti na lang sa imong ibalitan ako. Kinahanglang magkita ta, Rexon. Biyain na lang ko na si Laila, diha. Magkita ta. Sige. Magkita ta. Ariala ko sa opisina. Unsa? Dili ka kabiya di sa imong trabaho? Sa una lagi, yano ra man kay ka mo biya diha. Lahi na karon ang panahon, Venus. Kinahanglang unahon ako ang akong trabaho din Kay mao ni gusto ni Tito Luisito. Okay, sige. Wala na lang ko. Asa man ta magkita? Sa imong una, Bimbo. Kung sa kayo tuwing ni Venus kang Rickson nga, mura man tug emergency na di kaya ang tawag. Kung ako'y panununaon, magkaraot sa bang tao ang unsaman nga isulti ka Rickson. Grabe naman sa ka makasulti, uy. Laila, suod ako ng duha. Si Rickson o si Venus. Busa na hibaw na ko sa dagan sa utok ng mga tawhana. Labi na ni Rickson. Kaya mas mag-iuto ka na, Rickson. Asa man, buangon? Dili biya siya ingon ana sa una. Ambot kalit na lang siyang nausab. Human mauyab niya si Venus. Kinsa ba sila si Venus? Asa mo si Kagita na niya? Anak ng dato si Venus. Spoiled kinang bayhana Pinatuyangan si mga gidikanan. Maong hangtod si Rickson natakdan. Miyanas Venus.
Unsa naman Venus? Unsa man ang ibalita nimo nako, ha? Malipay bagid ko anak. Wala gyud ay problema, love. Unsa man lagi? Ngano man? Unsa may balita nga imong gida? Super good news gyud ni Love Rexon. Kay bahin ni Laila libat. Unsa? Bahin ni Laila kanang imong ibalita nako? Yes. Unsa man na? Mamiya una ta dining dapita. Unsa? Asa man ta? Gusto ko nga mapahiluna sa pagsulti. Binos, dili lagi mahimong biyaan ako ang kong trabaho. Unsa man gawin? Dili mo sa kang magsabot-sultihan. Isulti na lang ako karon. Ang imo naibawan bahin kang Laila. Okay, sige kod. Dili man ka makabiya ning dapita. Manood na lang ta anang halo-haloan na. Ana ta magsulti og maayo. Okay, dali na. Digoy, makontak ba niyo si Laila? Di man gihapon, oy. Nausa mas na bayhana, wa man tingali iyon na yung cellphone. Digoy, kinahanglang ma-check na nimo sa kanunay, ha? Ma'am, mas may tingali. Nga ako na lang yun ang driver nilang duha ni Rexon. Oh, sige. So, ayan kong hamyo si Luisito, bahay ni Ana. Nga ikaw na lang ang mo drive nilang duha. Kay init og si Rexon. Bitaw, kay bisa sa o nagugtanaw sa naw ng Rexon, wa ginakauyon nga itong Laila. Dili na lang nato sa tagdon, Digoy. Mangita na lang tagpaagi nga madistansya gamay si Laila kang Rexon. Ang iyo alas papa nimo. Nga kung live drive nimo. Kuhaon ka sa inyo o ihatod kag balik sa inyo. Sige. Ako suwayan bimbuha. Kay usahay, sa puton ko na Rexon, oy. Kay, di ba siya ganahan mo tanaw sa kunaong good? Pasag di natawa na, oy. Ay, padahas ka buwang, anak. Madamag ko. Padagsa ba kay alinisig, bakay na siya manulti. Nya, sakit pag ikaig sinultihan. Makasukol na nasab ko. Nagka na. Mao lang ginibuhata. Ay lang gid padaog ang Rexon. Kalamig gid sa bugnaw nga juice, uy. Ay, Venus, mahimo ba? Dili ka magpatriling og maayo. Sultihin ako. Kung unsa ginang nahibaw-an nimo bahin kang Laila. Okay. Hindi ka sulti ko ang usa sa ilang mga silingan. Nga nahibawan ako sa kalaki ng Laila. Pero, ikaduha, ang tiguang gid mo ay suod sa pamilya ni Laila. Nakagasto pa og 10,000. Alam mo, sultista na ang tiguang. Unsa may gisulti sa tiguang nimo, Venus? Misulti na ko ang tiguang. Nga kana si Laila, anak og mangingilad nga inahan, og tulisan nga amahan. Unsa? Tinuod ka, Venus? Tulisan ang amahan ni Laila? Oo. Og maninipit og mangunguot ang iyang inahan. Og nagdako si Laila nga mangilad uban sa iyang amahan. Kadtong ginganan og Sito. Kung mauna, klaro na lang kaayo nga nangilad si Laila kang Tito Luisito. Mula? Busa, kinahanglang luwason nimo si Tito Luisito nimo. Og ang iyang katigayunan gikan anang Laila Libat Rexon. Alabing po, pa maging mabalik si Rexon? Haubasin ang libat atong duha. Si Venus ug siya. Ngano di ay, permi din na nilang buhaton, kanang pagpanibat. Mulang, sipat ka ng tawhana, oy. Binuangan lang ang trabaho. Mo nang, pirmi na masuspenso sa una. Ang nga siyang isuspenso. Ay, kabala ka. Ako lang mato din mo sa inyo kung madugay siya. Okay naman sad, uy, kung mapauli ko ako lang. Di man kumawagtang. Ay, hatot ikaw, oy. Ay, kabala ka. Kinahalang maghuna-huna ka na, Rexon. Kung saan mo sa pagsumbog si Laila kang Tito Luisito. Gusto ka, Venus. Dili maayusad nga mudiritso og sumbong ni Tito Luisito. Maog yun. Kay, tingalig siya lang kihapon ang labanan. Ibaw na ko sa buhatan. Sige.
pauli una. Unsa pauli una? Imo na kong papaulion? Nga mo pag pag-abot na ako? Venus, kinahanglang magpalapad ko sa kong papel ni Tito Luisito. Naibaw na gid ka nga basta trabaho. Stricto kay na siya. Sa una man lagi. Musugot man lang kag isuspenso. Aw, pwede ni. Sa una nga, wa pa si Layla. Pero karon, isod na. Labi na nga, palapad ug maayo sa iyang papel si Layla. Naliman ka? Nga mo trabaho na mi sa adlaw nga, pwede ra unta nga dili mi mo trabaho? Mauna. Gilupig ka na sa diskarte sa libat. Sige na. Mubalik na ko sa opisina. Itin pa uli na. Jess, ayan mo si Layla. Lakaw naman sila. Ha? Sino lakaw? Kinsa ka uban na yung lakaw? Si Bimbo mo to, si Rickson. Mauli ito ito kay daman silang bag. Unsa? Ibiyaan ko ni Layla. Salamat nga nagpatod ka ko din sa inyo, Layla. Mitanyag man ka. Maong, sugot na lang ko. Lain sa kaayno kung mabalibad ko si Matanyag. Oh, tinarong mo sa niya akong tanyag ni mo. Mau gani. Ay. Uy. No, Bimbo. Ikaw ang nagatod ni Layla, do? Uy. Hi, Sir Dix! Hi. Nidigoy. Ako lang may hatod ni Layla, Nidigoy. Hi man si Rickson, Layla. Ay da, akong gibiyaan, Sir Dix. Uy, kay nakuyog pa man sila si Venus. Kinsay ka o ba ni Rexon? Tita. Ayaw nila kasabi si Rexon, ha? Ay! Uy! Oh. Uy! Unsa man ka, Layla? Ay! Nganong namiya man ka? Nganong wa mo ka maghuwat ako, ha? Uy! Rexon, kalma lang, ha? Noon sa mga diha. Nakuhat man ko nimo, pero wa man ka mabalik, be. O sa ko ka siguro kung mabalik pa ka, kay kuyog ba mo si mong uyab. Nagsamok-samok na sa ka tong Venus dito sa opisina, Rexon? Angay ka magpasalamat ni Bimbo, nga may mihatod ako din, he. Dili kay maabot ka din, he. Isog kayo. Sorry na lang, Berikson. Nagtuo mo gud mi nga, nadagit na ka ni Venus. Kaya di ba ka magkabalibad anak niya kung mo na mo birani mo. Mauna na'y resulta kung magsibat-sibat sa trabaho, Rexon. Tita, wa man ko musibat. Doon na lang importante nga gisulti na ko si Venus. Dili ba kiingnanta naman ka? Nga likayin na ka ng Venus? Kay maunay mugdag di malas sa imong kinabuhi. Kanang Layla ang nagdagdimala sa akong kinabuhi, tita. Oh, ako na sad. Ngano ako magitay magdagdi malas ni mo? Nga ako may nakapauminto na alawas ni mo. Gusto na, Layla. Mugawas ra gihapon ang tinuod bahin nimo. Rexon! Na, pasagdi na lang to siya, tita, oy. Hindi na lang to natatagdon. Bimbo, salamat sa paghatod na ako, ha? Okay raman ko ba kung ako na yung kuha ni mo din unya, muhatod di mo, Layla. Tita Teresita, pwede man, di ba? Ako lay bantay, Layla. Dili mahimo, Bimbo. Ha? Si Rexon ang gitahasan ni Luisito sa maong trabaho. Busa siya ang mubantay ni Layla. Kinahanglang mahibaw si Tito Luisito sa tinuod nga pagkataon ni Layla. Kinahanglang mawagtang ka ng libat din sa bahay. Uy, si Venus. Hello, Venus. Unsa naman? Nagkagubot na mo din sa bay? Gipalayas na ba nila si Layla, ang mangingilad nga libat? Wa pa. Uy, nga wa pa man. Kinahanglang mahibaw na si Tito Luisito sa tinuod, Rexon. Makaluluoy ka na mo diha. Kung magdugay na si Layla diha. Kuyaw kaayo kung doon na pa ni connections mga tulisan. Ha? Oo. Mo'y gisulti sa tiguang nga membro sa kuhit gang kana si Layla. O ang modo sa nang kuhit gang, snatching, tulis, pangilad. Kakuyog hindi mga kauban ng Layla. Maude nga baga siya gnaw. Dili gud mauwab sa nusa. Mao nga kinahanglan mawa na nabayhana diha.
sultihan sa tinuod si Tito Luisito? Oh, uy, kaya ra. Ako lang unin yung planuhon og maayo, Venus. Today, mag-family di may ugma. Mutig sa kunin mo ha kung nasa mi. Usapasab na. Magkapasurok din sa dugo mga panghitabo karon. Sa una, apil gyud ko sa mga kalihukan diha sa inyo. Pero karon, naisa puwera na gid ko. Kaluoy ba na ko ini. Ay, agwanta na lang una, Venus. Pero hangtod ka sa man ko mag-antos magpalayo ni mo, Rexon, ha? Antos-antos lang lagi. Hapit na, Venus. Kinahanglang mahibaw na sila tinuod ka pagkatao anang Layla. Na mangingilad na. Ako na lagi ng buhaton. Nagkinahanglan lang kong timing. Ta, bahala ka, Rexona ka. Masuko ka nga ni patod kong bimbo. Layla. Ay. Nagtungog maga. Saman. Ihasol na ng utok mo sa problema? Kanang, wa man, Sir Diggs. Kaya pa man. Pero, kuan day, uy. Kana bang si Rexon ba? Si Rexon lagi nakahasol na ako ay Sir Diggs ay. Bitaw, kung sa maling pagkitabuan nga si Bimbo man ang nagatod mo. Kanang, Sir Diggs, mas makasinapot mo gud ni Bimbo kay anang Rexon. Hoy! Ay! Layla! Magsulti na ta. Saan mo ito istoryahan? Rexon. Mangaway sa kang Layla? Doon na lang ko importanteng pagigsultihan ni Layla Duydigoy. Busa, biyai unami. Ay, tuog biya, sir. Kung andong, kinidong. Biyai una minoy digoy. Unsa makay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla Libat. Dalit ka nato sa RMN Drama.